magpa-inject sa tanaw, kay bula na po. Okay guys, pa-inject ko na siya guys. Pa-inject siya siyang vitamins. Balik na po siya ma'am. Balik na po siya. Ma'am Reneros oh. Paibot ka. Dito mo mo, paibot mo dito. Ah, nang balay niya? Baho na ni siya. Yan, ito na lang. Baho na. Oh. Okay guys. Tari guys. Nanarbaho na siya guys. Morning kagwantes kay gahelper siya gabas de Brad Rani Bayutas dito sa Taraka. Anong gwantes down. Oh, ayaw gusto doon. Pinawachod nga, nagkuha na siya. Oh, nanarbaho na siya ron guys ha. Nanarbaho na. Di na kuno siya magsalig. Guys, ako. Turadol. Ikaw yan na eh. Oh, ayun, kurang doon kaya ako mag-isala. Ito sa kuwan, sa Dikulok, ilang Bradrane. Oh, giadap na eh. Dadig mami naman sila. Sige ma'am. Oh guys, amo na ang monthly day inject ni Idol Rola no. Okay, salamat ni Ma'am Reneros no sa pag-atiman ni Idol Roland po. Always gid siya nga atiman ni Roland no. Kay wala si Ma'am Reneros, maglison pud mi atiman ni Roland. Kaya ito bitong last nga kuan na naman sa terminal mapainom ko na ko sa dampan ko Idol, lagi ni Dol. Pugong Dol, unsa daw luki na Dol? Malagit kaya para mabalik nito. Okay, salamat kayo Ma'am Reneros. Sige ma'am, salamat Ma'am Reneros. Manamong pagpa-inject guys. Thank you for watching guys.